Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakusuko, The Promise. Nakita na ba ni mo ang ubang bayan sa nagising suwat? Oh, pero wali na ko. Hain mo dahil ni. Yan ni Rolando. Yang Giustis ang nagising suwak. Kuha agi ka ni Erning. Kuha Usa? Go Erning. Kuhaan na ang gising sa mga suwat ni Mama. Kaniyot ha? May Rolando. Ang bilang mga gising suwat sa inanim na Natsumi. Yuri na niya. Ako na lagi ning nalabay. Di ko matuoy. Imo to di si Ubulsoy. Bye! Wala lagi nin ako. Ako na ning gilabay. Di ba mo ginabay? Saragat! Bye! Bye! Ma'am, pasalua taon ko, ma'am. Pero gilabay naman ko ni may lando sa dagat ang mga gising suwat. Dili ko matuo. Ha? Klaro kayo nga gitaguan ng anang salbahis ang mga gisi sa suwat ni Mama. Unta? Unsa mo na to ini nga di man ako mapugos si Bailanos pagtugan, ma'am. Ako'y bahala. Sayonara. Sayonara. Ako ni kawaton. Kika ni Bailando ang magising suwat, oy. Makalagkot. Makalagkot ko din tawana daw. Gusto ka na siya makig-away na ako. Bantay lang gani siya. Bantay lang ka na ako. Kinsa maning nanuktok. Oh. Kon bawa? Oh, Ichiro? Again kidis ka? Genki des. I'm fine. Celebrate o araw. Celebrate? O si ato i-celebrate? Good business. Nahibawon ako. Nakuha ni mo ang imong tuyo din sa Pilipinas? Hay! No may masyo? Okay, mag-inom ta. Aray, kasakit sa akong uo. Ay, nasobrahan ang akong nainom da. Moshi. Ichiro? Okay. Dumari ka to. Diyan eh. Ay, dadon ko ni Ichiro sa beach nga ilang palito ni Papa Hiroshi. Hain naman niya si Ichiro. Natsumi. Ohayo gozaimasu. Good morning. Ikimasyo. Okay, let's go. Ay, di ko makalaag og ako karon da. Upa na lang una ni nako si Ichiro sa dapit ngayang giingon nga ilang palito ni Papa. Hello, Rolando. Oy, Arlen. Unsa may mong kilantaw da sa ibabaw? Ang beach kilid. May mga tao. Mao na tingali ng ilang giingon ni Tia nga hapon nga mopalit anang wa na matiman nga beach. Mga hapon na sa bang atong kaatbang sa negosyo din eh. Bullshit din mga hapon. Oh, di lang kita palupikod. Dini una ka ha. Manarap ko balitaan ng mga singkit og mata. Mr. Richero, this place is good for business. Okay. Wow! Timing kayo! Silingan mi sa beach ni Noy Fernan. Ito ko des ne. Solo, Turi. Piyaano na nako ni sila. Mudulog ko sa ubos. Tanaw na ko. Kundo na ba'y agianan paingon sa ilang dapit ni Noy Fernan. Mayong adlaw, miss. Oy, hello? Taga din ka? Oo. Kamo day ang nakapalit ining beach resort nga wa na maatiman? Ako si Natsumi. Ako sab si Carlene. To ang amo sa pikas. Mao ba?
Kun mauna, mahimo na daytang silingan. Mao gyud. Kana sa mo mapalhin din hi. Uy. Kanang babae nga gikasulti ni Carlins na Prince Pepayo. Mauma na siyang punisang maldita. Bay! May adlaw niya, bay. Kasi may gilang taon mo diya sa Picas Beach. Uy, hala! Ang akom ng love! Manong naam na diya? Ambot lang. Uy! Ang batasan ng Merlando eh. Ngalit mo lang biya. Ha? Muduol ko sa kung may love nga pulis, ah. Di lang unta mo paduol din ng tapitang mga apo na. Surok yun akong dugo magtanaw ng mga tawhana na. Bida ka ng Natsumi. Di lagid unta na mo sila mahimong silingan. Di pa di mo mapalhin dayon din hi. Amot lang, nag-agad lang ko ni Ichiro. Imong ba na? Akong pamanunon pa lang. Ma'am Natsumi! Usa ba hanginan nagdaan mo din ni ma'am? Dili hangin ang nagdaan nila din hi oy earning. Kwarta. Kay iyang pamanunon ang mupalit ining dapita. What? You mean, you come here, you stay? Saba diha oy. Pag binisaya na lang oy kay gikabuhi na ka. May mo nita silingan ini, ma'am? Ha? Me, you, neighbors? Oh, kun ganahan si Ichiro. Hala uy. Uta di ay ka? Bongga. May hapon ka ha? Unsa man ka sa Japan? Japayuki ka? Uy, Carlin! Ay pitagang ukap ng bakbal mo, eh! Mamimbitaw ng uso ron, Erning? Anak ko gapon, sa Japan ko nagdako. Si Buana ang akong inahan. Oh, unsa di ay? Erning, may mo magsulti ta nga kitara? Aw, karamay kong gianhi, ma'am. Uy, ako di ay. Laka, balik ka to si Rolando, eh. Di nga mo to kay sapo to. Rolando? Niya si Rolando? Oh, tora na. Nginhas. Uy, May tubag siya din, eh. bad boy na siya. Dali na, Erning. Ay, dinhi ka lang, Carlin, ha? Ay pagsamok-samok na mo, kay magpaso-paso mi diri. Ma'am, di ka kong pusilon sa imong pamanhonon kung makitaan ta niya nga magsulti, ma'am. Dili siya makakita nato. Tuwa sila sa pikas bahin sa beach. Sabay mong tuyo na ko, ma'am Natsumi. Niya kwarta o. Oh, uy, dalar? Oh, imo na. Tabangi lang gyud ko nga makuha nimo ang ubang bahin sa nagising suwat ni mama nga naa ng Rolando. Usa? Please, Erning. Oh, Please. Tabangi ko. Importante kayo na ko ang maong mga gisi sa suwat ni mama. Ma'am, gikumot na gud nimo ang akong kamot. Ay, kalumoy nimo kamot, ma'am, oy. Please, sige na, Erning. Please. Pangita ang mga gisi sa suwat. Sige, ma'am. Ako di pagitaon. Unya, ako na ning dalar, ma'am. Oh, imo na. Punan pa na nako kung mahatag na gud nimo nako ang gigisi ni Fernan nga suwat ni mama. Rolando! Lan, may silingan na kita nga punisa. Hindi ko interesado. Nasuko ka ng Miss Natsumi? Bay! Bay! Oh, Bay! gusto naman. Natagbaw ka ng pakig-uban si mong love? Bay! Kagilong! Sige, look. Sige, look. Kikumot ikaw kamot. Unya, kagilok! Pero, bay, naikwarta bay ay. Dalar ni. Tunga tayo ni. Uy, din magkana, Erning? Kikaring ma'am Natsumi. Ug iya nang gihatag nako, aron kawato nako ang magisi nga bahin sa suwat siyang mama. Ni bayo, diwata ni. Unya, tultuli ko kung diing dapitan mo ilabay ang mga naguhay-guhay nga suwat. Gilabay na lagi nako. Human akong basa. Unsay imong nabasahan sa suwat ni mama? Uy. Unsay gisuwat ni mama nga imong nabasa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!